Mayong gabi ka natong tanan, naroon na po ko nakita nga video, palihog, tanawa, kay atong kumintuhan pagkahuman. Tungod sa bakak. Diha sa sulat ni San Juan 8:44 mga igsoon. Dunay amahan sa bakak ang yawa. Dunay mga anak usab sa yawa mao ang namakak. Amen. Ang pangutana karon. Lain-lain man tag mga relihiyon mga igsoon. Ang tanan nag-angkon. Kami tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ha? Makita na to mga igsoon ang tanan nag-angkon. Ang pangutana karon, kinsa may anak sa yawa mga igsoon nga mao ang bakak. Okay? Ang amahan nila mao ang yawa. Ang Katoliko ba namakak ba ang Katoliko? O kining mga tao nga nigawa sa Iglesia Katolika nga bag-ura nga relihiyon mga igsoon, murag uhong nga nanubo mga igsoon. Pangutana, wa ba kamo namakak? Nganong gipaangko ninyo nga kana inyong simbahan bag-ura gitukod mga igsoon kang Kristo na? Wa ba mo namakak? So taa og subaya ang inyong simbahan. Unsay kasaysayan ni anak mga igsoon? Kung tinuod sa anyo 33 gitukod, kana makapasar kamo nga kana dili bakak mga igsoon. Pero kung bag-ura nga gitukod, unya na angkon-angkon kang Kristo nga tinukod mga igsoon, anak kamo sa bakak. Ang inyong amahan mao ang yawa mga igsoon. Di ba tinuod? Amen. So nakita ninyo ang maong video, nangutana siya kung kinsa bagyod ang anak sa bakakon or anak sa yawa. So sa kini sa iyang gibasa, kato iyang gikot na bersikulo nato sa John 8:44, o si Kristo nagsulti ato naa sulod sa templo, no, sa templo. Unya kita baya ko sa debate ni Gitgano nga ni-claim siya nga kanang templo mao nang Katoliko sa una ug naanay sulod ng mga rebulto. So klaro kaayo nga giingnan ni Kristo diri is ang mga tao nga naa sulod sa templo. But pasabot manimbahay nga sila adunay amahan nga mao ang yawa. So dili ta nato makita nga dili ta na nagsimba anak sa Dios or kanang naa diha ang simbahan anak sa Ginoo, anak yun sa yawa. Ug ingon pa di usak pa kailhanan nga anak sa yawa or bakakon sayon ra gyud na ilhon kun ang tudlo bakak unsa ilhanan nga bakak ang tudlo kanang wala makita sa balaang kasulatan. Buti pasabot di nato mabasa ug daghay tudlo sa Katoliko nga wala gyud mabasa sa Biblia, like for example purgatorio. Wala gyud na sa Biblia bisag unsaon pa nimo og basa bisan asa pa kang kapituloha, bersikuloha, libroha, wala gyud kay mabasa about purgatorio. Pero ila jud ang giendorso. Ikaduha unsa pa gyud nga ang ilang relihiyon o ang ilang simbahan maoy makaluwas. Bakak na kay ang makaluwas sa kalag sa tao ang Ginoo, si Lord Jesus Christ. Nga naman siya may manluluwas, dili man ang simbahan. Kay kung makaluwas ang ilang simbahan, wala na lang tana nagpakamatay si Kristo sa cross. Kaya mo day simbahan, nagpakamatay siya kay di na to kaya. Ug walay simbahan, walay relihiyon nga makaluwas. Mao nang iya tang gipakamatyan kay siya ra gyud ang manluluwas. Unyang ilang gitudlo ang ilang simbahan may makaluwas. So bakak ng daan, dili lamang purgatorio, dili lamang simbahan o relihiyon nila makaluwas, unsa pa gyud kanang pagsimba sa mga santos, especially si Maria. So natay makita diri nga di gyud simbahon, wala jud nato makita sa New Testament after sa kamatayon ni Kristo nga ang mga apostol nga nagdaig ni Maria, nagsimbas ni Maria, wala gyud. Bakak yun na, unsa pag yun na mga bakak. Kung magbunyag, bayaran. Kung magpurinarya, bayaran. So mauna ang bakak, mauna nga niingon jud ang Ginoo ngadto nila nga kamo adunay amahan nga mao ang yawa. So mao gyud na ang kamatuoran gikan sa balaang kasulatan.